Hello guys, nami karon sa interview nangadji, mao ni siya ang nangadji, kami nagbarog 5 years na ni siya gikan sa paglubong. Parinti ni sa side sa kong bana. So amo ning habwaon karon humana mo pangadji, may gani init wala giuwan. Mao ni ang iyahang lubnganan guys, natangtang na. Kaning mga tao, sila ang mukuha sa bukog. I-open ni nato karon. Mao ni tanawa guys, perting bugata ani kay unsa ni siya nga klase sa lungon. Oh grabe, way baho wa tanan. Kani iyang bukog isulod ni sa tagtungod parinti sa kumbana, isud ni sa box kay ibalhin man ni siya sa gamay nga lubnganan nya guys. Tanawa gipangkamot lang nila no, kani siya wala na ni siya baho pero ambot lang nganong nagkinamot na sila. Sa katong mga dili ganahan mo tanawa ni ayaw na lang mo tan-aw, pero katong kuryoso sige panan-aw mo, ganahan man ka mo tan-aw kung giunsa ni kana ang gikuha ulo na siya, dili makita ba kay natabunan gani siya sa kuan. Dili kayo klaro pero wa na lang ni nako giklaro kay base nay uban sensitive kaayo, dili ganahan mo tan-aw. So gitagsa-tagsa na nila kanang gidao, short na siya kanang gitang kuptan sa naka-blue. Short na siya, gisuot na sa katuganing pag short dili na short slacks. Iyang giyab-yab, iyang gikuan kay base na ay nangapilit na unsa na diha. Mao ni guys ang itsura, bisan di ay unsa ka mahal, unsa na diha kalig-on kung mamatay na tanawa. Gikalawang siya. Gitagsa-tagsa jud na nila, ila jud nagitanaw kung unsa na naa diha kay kinahanglan man na tanan makuha kay para iusa gani ibutang na siya sa butanganan nga gamay na. Ika na ganing mamatay ta kay mamatay man jud tang tanan ya karon kalag-kalag na sad kanang ilubong after 5 years sa buwaon na siya kay i-transfer sa gamay nga butanganan. Ingana na siya diri sa Pilipinas. Makarelate jud ang mga Pinoy ani kay ingani man jud ni mahitabo pero wala jud sila nagkuano kupot man lang na butang sa kamot na for protection. So inganing hitsura guys, di kalawangan ni siya perting bugataan ni dugay ni siya gitangtang, gihulbot gani diha sa gibutangan taas pa jud lisod kaayo. So mao na ni guys ang hitsura guys after 5 years. Ila nagisod sa box ang sod ani nga kalansay. Diha na siya gikan kanang wala na isod nya gihabwa di ba taas kaayo. Mga tulo ni sila nagtabang, grabe kabugat jud siya guys. Pag humana mo dito sa interview, cameraman to sa akong husband, gikuha nako among anak dito sa house nya gidahan mo diri para magbanding-banding with family sa katuganing gihabwa o nya kay mangaon man mi inigahuman adto naman ni sa aming Lanilla o nya ilubong balik. So mao niya akong mga anak among gikuha dito sa balay kay para mukuyog sa niya makabanding sad sa family sa ilang parente. Familiar man mo ani nga place kay sige naman mi ari diri. O diba na ay dagat. Tiyadeng na nami sa long table. O diba allergy is waving. So mao ni ang family sa relative sa parente sa akong bana. Kauban na mo sa minteryo. So dara ang mga allergyhon. Seafoods man ni guys, pero mao na guys, wala jud ko nag-video na lang kay maglaway unya mo. So mao ni siya guys ang palibot. Excited kay sila mangaon. Kani siya nga restaurant is seafoods. O diba? Nang hunaw daan ang akong dagang gamay ay og si kuya. Kanya mo ni siya ang gawas dara ay padung nang ni gawas ani padung nang ni lakaw na sad sa aming Lanilla para ilubong balik na sa tuamong gihabwa. So mao ni guys, humana ang misa. Picture na with kanina sa picture mao na ilahang papa
kani siyang nasa ubos ug kana sa ibabaw iyahang anak. Close ni sa akong bana iyahang igagaw. So mao ni siya guys, ni palayo ko kay nagtuo ko nga okay na ko. Dili pa man jud ay nakahinumdum ko sa akong papa gani, mo 1 year na karong January. Nakahila ko huot kayo akong dughan. Mao nang nagpayahay ko na ako sa daplin kay naa man ni kanang kuan gani kanang kahoy. So mao ning dagway ni nang bandin nga naghilak. Grabe ang dagway ng bandin o luya sad ng bandin oy. Mao na guys nga dili pa jud ay ko okay, grabe ka huot sa akong dughan nga ako na naghihilak siya. Kay nakahinumdum jud ko sa akong papa. Di naka-relate ko kay papa man gud sad ang nawala sa ilaha. Nagmuni-muni silang bandin diring dapita. Once mawala ang papa, wala naman jud kay tawgon nga papa, wala na lahi na jud ang imong life. Perting sakita sa dughan nga di na jud mabalik nga dili pa man jud unta to, buhi pa man jud unta to, pero saon man gikuha naman siya sa Ginoo, so ato na lang dawaton. So mao na ni guys, last nga kuan diya butangan og flower. So mao ni siya ang family nila. Niduol na ko ani kay niluag naman akong dugan, hilak naman ko. Humana naman ko hilak, di ba? So, mo to guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Thank you and God bless.